Nay. Dali sa. Buntag ali sa unsa man to? Mudala. Kunsa man kaniya nay? Itas mo gud akong kuan sir, nilas nya. Nihirelax ako kay mo kalipungon man ko. Ni-relax ka kay kalipungon ka? Oo, kay Naunsa imong chinilas nabitas? nabitas na hinuon baktas ko kay layo mo gud among umahan. Kay ni sayo mo gud tungas ngani mga alas 4:30. Kay mangita lagi kuan kay akong tatay ako pangatimanon kay sakit akong bana nasakit po di among alisay ko nilakaw ako sa kong gilugawan kay na may nihatag sa among silingaw bisa kalitsihan na bugas. Aw gitagaan na magbugas yung silingan. Tagaan ko. Itungas ko sa uma nahalin-halina naman ko. Uban man akong apo ako na lang gipauli kay palit og ginamos. Palit mo ginamos? Oo, karon makakaon. Wow. Unsa man imong baligya nay? Ganas ni mo na nabilin kay nahurot man ang kuan ni. Nahalina naman kong 50. Nahalina na kag 50. Oo, gisuroy na ko kay daghan man pug malit dihang mga ganas. Gipahaton na ko una sa akong apo kay papaliton sa skid upuan, buwad og ginamos. Karon nag-relax ka diha kay naputol imong chinilas. Naputol ako sa nilas, magbaktas man nagtiniin ako. Oo. Hinahinay sa nang ko unya na ko tadto kay mo magkalipungon ko. Sus taon pod ay. Ulan-ulan ra ba dayon sa gisipon ka? Isipon ko. Tagpila man ang imuhang kuan ay? Tag-yes ang buok sir. Tag-J's ang buok. Oo. Pila man ang kabuok? Upat na lang ni kabuok na bilin. Upat na lang kabuk na bilin. 40 na lang ni sir. 40 na lang. Pero Masugot ka nga ako na lang mo palit ana para makauli ka. ay sus. Taggan salamat sir. Ikaw gigas yang gihatag sa Ginoo nga mahurot ni ba? Oh, sige. Sa di mahurot. Ay di mahurot imong tinda usahay. Oo. Unsa may imong handa atong Pasko nay? Wala jud siya mo, natulog ran ni. Pag man na magsimba, natulog ran ni. Pag human ninyong simba nangatog mo. Natulog ran ni sir. Sige lang na ang importante nga maayo atong panlawas no. Lagi, mao nag-apo na ko sa Ginoo nga. Tagaan gid niya kabas ko sa lawas kay Mao gid nay. na ako gipangatiman, na ako payag pang gusto pa jud. Nakay mga anak nay? Na yung mga anak na ko duha ka boxer to sa Davao, lisod to sila kaayo. Imong bana napa kay bana? Na ako iban na istot din sa kakita. Kibali ikaw na lang gyud ning kamot Ako karon. ning kamot na say na mo na sa akong balay magpaguna mo guna ko. Tanan trabaho na Anong imong trabaho gikuan. ako na kuanan nga. Bisa sa akong edad, tagaan na gyapon ko grasya sa Ginoo nga. Maayo ang panlawas no, Maayo makatrabaho. panlawas. Sige nay, pila na tanan? Upat na 40? 40 na lang. Nakay sensilyo nay, palitong mo na. Na sir. Ha? Wala pa man ko magkakadawat nga na kwarta sir. Di na kay sensilyo. Wala. Wala pa kakita ni nakagunit ani nga kwarta. Ganito na ang kwarta. 500 nakakuha na ko pag isa kalibo. June. Sukad-sukad? Sukad-sukad. Sige, imuhan na lang na nay. Ha? Naikog man ko anak sir. Dawat sir. Sige lang. Pamasko na ko sa imo. Dawat ah. Sige nay. Daghang salamat sir. Sa ayos sir. Daghang salamat. Kagaalan niya. Ginoo magbawas aling tanan ninyo kaayo. Nga grasya di ay nga ihatag sa ako sa Ginoo kanang adlaw sir. Salamat sa tanan. Napa na yun ay. Pamasko na ko. Pagpalit na nimog bugas ha. Kung sudaan men, lang makanda-andas pag tuig po na yan. Thank you kaayo ninyo sir. Sige ra. Nanay, maora to nay. Okay. Muuli na lang ka kay ulan-ulan no. Lagi, minene na lang po. Bakla, Ikaw na lang ang kanang kuan, imo na lang na imo nara sa imo nang ihatag o imo bang isuroy pa. Sige nay, amping-amping kanunay nay. Pink food mo sa iyong pagbiyahe kanunay. Ginoo mag-uban ka ninyo. Sige nay. Agto sa minay.